Yung manok ka mga kadyam, munukol na siya. Ana. Sukol na siya mga kadyam. Dili na makuan. Abot lang sa uban lain pero sa yung itsura mga kadyam, magunay na sila. Parang itsura mga kadyam. Kita na ako mga kadyam. Araw. Muna yung itsura mga kadyam. Ito. Napatuloy din mga kadyam mo. Tro. Ang gawas. May mga kuan, mga liwata, gikag dabaw na ako ng materialis na mga kadyam. Layo kay ko na magani kay nakaagi ko checkpoint na itong kuan pa na mga kadyam. Mupay pag manuman sa COVID. Dala na ko ni sila mga kadyam pero dili ni siya ko mga piso pa ni mga kadyam. Nadala na ko ning ama na ni mga kuan. Inahan.